Maayong buntag Pilipinas, maayong buntag kalibutan. Ania na pod ang Bukikion TV aron maghatod sa inyo og bag-ong storya. Ang atong Bukikion karon atong tawagong ang tiunay nga gugma. Why sama? Aduna bagyo'y tiunay nga gugma sa pobre ug kwartahan? Ang atong sugilanon karon mao ang storya sa dalagitang si Lorraine ug sa iyang nobyo nga si Benji. Atong ugmaron ang ilang gilubong nga gugma. Kung unsang ilang nahimong sugilanon sa ilang relasyon. Maayong adlaw kaninyong tanan labi na sa atong mga tigpaminaw. Tawagan na lang ko sa pangalang Lorraine. Ako sa kaprobinsyana nga nangandoy nga makalampos sa pag-eskwela. Apan tungod sa hustong kalisod, di kaya sa akong ginikanan nga paeskwelahon ko. Ikawalo ko sa siyam nga mag-igsuon. Nagdako ko sa pamilya nga ilang ginatawag nga isang kahig, isang tuka. Ang among bay usara ka barong-barong maong inig among pagpangatog adunay umura kami sardinas nga galutod galaray sa maong salog nga gihapinan og banig. Mingundang ko sa akong pag-eskwela sa high school kay tungod lagi nga wa pa makayahi sa akong ginikanan ug ako usab ning uyon ra sa ilang desisyon. Apan adunay usa ka katabang nga minguli gikan og Manila ug sa iya pang mga istorya, nangita pa kuno ang iyang amo ug usa ka katabang. Kay tungod lagi natambay ko sa bay, ako siyang gisuna kung pwede ba ako na lang. Gaduha-duha pang among silingan kay tungod lagi sa akong pangidaron. Sawa pa siya kadesisyon, ako nang giandam ang akong mga biski ug gibutang sa bayong. Desidido na jud ka nga mosabay ka nako? Oo, desidido na ko. Og gusto sab na ako maka-eskwela og pali. Aw, sige kung maahon. Ako nang gisukmatan ang akong mga ginikanan sa akong desisyon. Wala sila'y pagpabang sa akong mga desisyon apan kibilin sa akong inahan. Ako tawong ampingan akong kaugalingon. Day Lorraine, pag-amping taon didto day, layo ra babini mo. Kaya di magpabuyag kay mawawat ang hilin nga mo'y nagpasud nimo. Minglakaw nami pa Manila. Sa among pagbiyahe, gisukmatan ko ni ti Helen nga bisaya sab kuno ang among amo. Pero nakabana og inchik maong sa Manila na sila namuyo. Ug aduna sab sila'y anak nga laki nga pare-pareho kuno namo og pangidaron. Madam, ani anak kami. Aduna ko'y bit-bit nga mga gulay, prutas ug mga panakot nga gikan sa bukid. Og ni anasab ang imong bagong katabang. Maayo kay ning abot na mo. Abi na kog sunod semana pa mo mga bot. Oy, kinsa man ayangan? Asa man nini mo nakita nga bay? Nang gabi, madam. Ako day si Lorraine. Ako ang bagong kuha ni Ate Helen. Silingan rami dito sa probinsya. Aw, maayo kay silingan ra nimo imong nakita day Helen. O madam, desidido man daw kuno siya. Mas labing maayo kung mauhon. Unya, kantigo ka sa trabahoon sa bay day Lorraine. Yes, madam. Kahibaw man ko mang limpyo. Manglabaog, mananom. Maayo ka na.
Unsa man tong giingon ka nako nga interesado daw kuno ka mo balik sa pag-eskwela? Oo, madam. Kung imo kong tugtan, nga manarbaho ko kanimo, unya matag Sabado ug Domingo, mao akong klase. Ayo ka na kay nakahuna-huna ka nga motiwas og eskwela. Apan mosugot ko nga paeskwelahon ta ka, busa magsabot ta daan day Lorraine. Nga ayaw usa pag uyab-uyab kay lisod ka ayog mabuntis ka. Aw, oo, madam. Isa jud ko magnobyo-nobyo kay motiwas pa ko sa akong pag-eskwela. Hala, kinsa man ang babae nga namubugbuwak. Arang man kahamis og kagwapa. Ay pausa. Akong atuon og lailahon. Hi, miss. Kinsa ka nga nung ania ka man sa among bahay? Hi, sir. Good morning. Ako day si Lorraine. Bago ko nga katabang diri. Mao ba? Ako day si Benji, anak sa tag-iya sa bahay. Oo. Kailan ako nimo? Giingnan ako ni madam nga adun na siya usa ka anak nga laki. Ug ikaw kuno to, Benji angan. Pagkagwapa gyud niyang bayhana. Tinuod jud ay ang ilang gistorya nga basta Bisaya gwapa. Uy bay, naon sa ka nga murag wa man kasi mong huna-huna. Ayaw lagi sigsimot kada gabi. Binuang bay? Wa man, ani ara ko'y gihuna-huna. Ado na mi bagong katabang nga si Lorraine. Pagkagwapa. Inya maanyag kayo nga bayi. Na, kung sa man ay mong gihuna-huna, busa undangan na kay kahibaw na ka sa abilidad sa imong inahan. Sobra ba yato ka matapobre nga murag maalirawan sa nga may makakuha sa iyong bahandi? Wa man bay, nadanira ko sa iyong kaanyag. Ug di sab na ko pakyason ang saad nako sa akong inahan nga motiwas ko eskwela. Aw, maayo ka na kung maohon. Hala, sige huna-huna nimo eh. Uli sa ko kay manabo pa ko. May nilang makasapi gamay. Maayo akong kahimtang sa gitrabahoan o gasugod na sab ko sa akong pag-eskwela. Nahog nga Lunes hangtod Biyernes mao ang akong trabaho. Unya Sabado ug Domingo mao ang akong klase. Miglabay ang mga tuig nga naanak ko sa 4th year high school. Og dito na sab nagsugod ang akong sugilanon. Sa kaadlaw na ako sa garden og namubo og buwak ni madam. Adunay mingkalit og gunit sa akong kiliran og nahibong ko nga aduna may nihunghong. Kaanyag ba ni mo ron, Lorraine, uy? Wala man ka og buwak nga namukadkad sa kanindot? Tinuo ko, tabang. Aw, ikaw di ay. Ikaw din na Sir Benji. Ayaw pag-ana ba kay makakita ang imong mama og mga tao sa bay. Basin unsa ang masulti, bato ka nato. Og isab na ako pakyaso ng imong inahan sa akong mga saad kaniya. Kapila naman ta kagingnan nga. Ayaw na pagserser na ako, Benjera. Kay pareho raman taog pangidaron. Di kayo na pwede kay amo man ti kaog gatahod ko nimo. Isa pa, di ko gusto nga anaon ko nimo. Palihog lang, di ko gusto og samok. Kay taas pa ko og pangandoy sa akong kinabuhi. Minglakaw si Benji og nagpadayon ko sa akong gibuhat. Samtang gapamubo ko og buwak, akong gipahinumdum ang pagkumot ni Sir Benji sa akong kiliran. Aduna ko'y kibating sensasyon. Ngawa pa na ako mabati sa pila ka tuig. Apan nawa kini og kalit sa pagsyagit ni Ate Helen. Sa ingon pa man, ako nang gidistansya akong kaugalingon kay Sir Benji.
kay basin og malahi ang pagsabot sa uban. Si Sir Benji di ay kay kung akong mahulagway, usa siya kalaki nga lami og pamarug. Kay tungod, hingduwa og basketball, dagko og baskog ang iyang panglawas. Nga makatutok jud ka sa iyang kagwapo. Punaan pa sa iyang mga ngabil nga lami kaayo og pamorma. Apan akong gipugngan ang akong kaugalingon kay di ko gusto mo balik sa among bukid. Gusto pa nako motiwas og eskwela. Naunsa man ka nganong gahinuktok man ka dira? Unsa man atong problema dira bay? Wala man, ako rang gihuna-huna si Lorraine. Ayaw ko ingna nga naibog na kaana imong katabang. Murag maulagi akong gipamati di nako malimod nga. Gapahan jud ko sa iya og gusto nako siya. Uy Benji, pagpuyo dra dong, sao na lang imong mama nga kuna na lang ba baga nga balahibo aron malayon. Maulagi? Maulagi sa ba kong gihuna-huna apan gusto nako si Lorraine o gusto nako siya nga himong nobya. Ning uli si Benji o iya kong gisuod sa akong kwarto. Timing sa akong pag-ikyas, iya kong pugngan o kitakuman ni akong baba aron di ko kasyagit. Hulat lang Lorraine, gusto rin ako makigistorya nimo. Gusto ta ka Lorraine, dugay ra ko na ay paghigugma kadiha kanimo. Ug karon di nako mapugngan ang akong gibati. Gusto unta ko nga manguyab diha kanimo. Dugay ko makatingog sa akong nahibatian nga mga pulong gumikan kay Sir Benji. Di pwede bisan pa man nagkahigugma ay kita o nahigugma ka kanako. Wa kanya'y pulos kay way rason nga mahimong kita. Usara ko katabang og di ko gusto pakyason ang akong saad sa imong inahan. Pwede man nato itago ang atong relasyon. Iyon na'y tikang gihigugma. Pagsalig ka nako, ako ikaw protektahan. Ayaw sa ako pa desisyon na karon Benji. Taga ikaw higayon nga mamalandong kay di sayo ng atong sudlan. Tungod sa pagkadesidido ni Benji, nag-uyab mi apan sa tago lamang. Ning abot ang among relasyon og duha ka tuig. Hadlok ang among sitwasyon kay dili lalim magtago-tago. Sa among gipangbati, sa kaadlaw, ipangutan ako sa akong among bayi kung aduna ba ko'y uyab ug ako iyang gipahimang noon nga di sa jud mag-uyab-uyab. Day Lorraine, kumusta man ang imong pag-eskwela? Akong permanenteng pahimangno kanimo nga ayaw jud sa pag-uyab-uyab aron di ka mabuang ug makatiwas ka. Yes, madam. Magtiwas sa jud ko. Wa pa man sad sa akong hunahuna ang pag-uyab-uyab. Sa gabal ra ka na sa akong pag-eskwela. Ning labay ang mga adlaw ug adunay panghitabo nga nahimong dakong babang sa akong paghuman. Uy, Berto. Naunsa naman na si Lorraine nga sige naman nagkulikot ng iyang cellphone. Unya ming ingon si Helen nga tig gabiin ako no muuli. Panidi ko no na iyang mga lihok. Ug iingon sa ako imong makita. Pagtugan sa tinuod, kung unsa imong masaksihan, ayaw ka pamakak. Okay, madam. Ug ako siyang padidaan ug adun ako'y mabantayan ako rang ipahibo kanimo. Sige. Tug-ani ko kay kadudan ako anak niya. Tungod sa panghitabo, gisultian ko ni Kuya Berto nga ano daday na matikdan si Madam kanako. Nag-uol ko pag-ayo apan akong gipahibalo si Benji. Iyang gisigurado kanako nga wa mamahimong problema. Adunay usa ka buntag wa ko makabantay nga nakita di ay ni Madam. Inahan ni Benji nga arang namong suura. Kaduda na dyan ko anong bayhana. Nganong suod naman kayo ni sila sa akong ulit tao. Di pwede. Di pwede ni mauni ang nasa akong huna-huna. Ako siyang panidaan kung unsa ang iyang sunod nga lihok. Di ko gusto nga mahigugma akong anak sa usa ka katabang. Tuara,
Wala ning sabak na. At tuon ko, di pwede. Wala na nin mao. Wala nin mao ilang lihok. Di na nilihok sa mga mag-amigo. Oy, daylo rin. Natagbaw man kag sabak-sabak. Di manalingkurana ng akong anak. Unya nga nung kakundatan man ni mo day. Ayaw pagpangamisyon nga mahimo kang nobya ni Benji. Sana ko nga mo babag. O di pa pwede manguyab ang akong anak day. Himutiwas pa na siya eskwela. Nakurat ko pag-ayo sa singhag sa inahan ni Benji. Mura ko og ikaligo sa singot sa akong kakuyaw. Ning lakaw ko og mingsud ko sa akong kwarto. Nasakitan ko pag-ayo sa gipabulalas bato kanako. Dito nako maamguhan nga di gayud mi pwedeng Benji. Ug di sab ko gusto maguba ang iyang kaugmaon kamikan kanako. Mingsud si Benji sa akong kwarto ug iya kong gipangutana kung kumusta ba ko. Gisultian ko siya nga nasakitan ko pag-ayo sa gipangingon sa iyang inahan. O gusto na ko nga putlo na ang among relasyon. Kaya di ko gusto ug pati ang among pag-eskwela maapektuhan na. Sakit man sa ako pero mas maayo siguro nga dili na lang takutob. Putlo na nato ang atong relasyon. Tinasab ko gusto nga magtago-tago, Benji. Masakitan ko pag-ayo, kay ubos kaayo ang panglantaw sa imong inahan bato ka na ako. Sukad karon na ako nang giputol ang atong relasyon. Ninghila ko kay naguol ug nasakitan ko pag-ayo nga natapos lang among relasyon. Sa inato nga pamaagi. Nahilo man ang bayang siluring. Di ko matungkot nga usa ka katabang ang mamahimong nobya sa akong anak. Kaatay ba? Usa ka adunahang blaki? Mahug sa usa ka katabang? Unsa na lang maingon sa mga tao? Nga pataka ko nga pagkainahan? Ako daw kining tistingan. Kung wa na bagyod sila. Magpaatik-atik daw kuno ko og lakaw nga adaw na ko'y adtuon. Unya ako silang panidaan. Berto, ianda mang sakyanan kay mang lakaw ta. Na ako'y paninglong utang. Daylo rin, mula ka usap ko. Ikaw na bahala usa diri sa bahay. Kang imong Helen the day off. Mubalik ra ko dayon. Ni anami, minggawas na mi sa gate og akong gipahunong ang sakinan. Berto, diri rata, hunong rata diri. Di kita manglakaw. Ako rang gisuwayan tong bayhana og nituman bagyod sa iyang saad. Nga mulaylo na siya sa akong ulitaw. Hala tawagin si Helen nga paabrihi ang gate sa likod kay dito ako moagi. Lingsod na ko. Kay hinay-hinay nga di ko. Ilang matikdan kay aron ako gid silang masapnan ug gaon sa sila. Chi, ayaw pag-ana pa. Makita ta sa imong mama. Basin mo kalitog abot, ning saad na bay ako nga mulaylo na ko diha kanimo. Ayaw ra og kalma ra daw dira. Wa man si mama. Unya pa to mo balik. Di ba ka gusto nga makigtakig-takig ka na ako? Aw, gusto kay gihigog mapamantika. Apan di man kini maayo. Kay makita kita sa sala at bagong pa ta sa pultahan. Basin masapnan ta sa imong inahan. Nakulang na lang ang paangil aron mamaak. Ayaw ra pagkagul dira. Unya pa man tumong balik. Magtakbaw kita. Ni anak ko sud sa bayan. Asa ka tong bayhana. Sus, Ginoo ko. Wadyog ko masayob sa akong pantaha. Pagkabigaon. Wag yun makapugong siyang kakatol. Gapatong-patong pa sa ibabaw sa akong anak. Diha pagid sila sa akong mahalon nga lingkuranan. Nagbuhod og milagro. Pagkabigaon nga bayi. Ako kining pakuratan. Lantaw na to ni Ron. Ikaw babayeng hugaw nga bayi. Gisultian na kita nga layloan na akong anak. Apan imong pagkakatol, wag yun makapagong. Bigaon ka. Hugaw. Layas diri sa akong paniwalay. Wag ko gabuhi og ahas.
diri sa akong bay. Layas ug ayo nagpakita diri. Kay basin maunsa ti kababayi ka. Madam, pasaylo ako. Higugma ko si Benchi o higugma ay kami. Wan ako tuyo ang mahigugma kaniya. Ma, tama na na. Ihigugma ko si Lorraine. Palihog lang. Ayaw pag-apil-apil diri Benji. Unsa man, muapil ka og layas. Kay palabay nako imong mga bispis sa gawas. Tungod sa panghitabo, ing hawak ko sa akong amo og nangita kog laing trabaho. Kay wa man ko isapi nga muuli sa amoa. Tiunay nga gugma ang akong nabati alang kaniya, apan ang iyang inahan, di gyud uyon sa among relasyon. Bisan pa man ni Ana, nakikita si Benji kanako. Kay gusto ko niya maistorya. Unsa pa man imong gusto, Benji? Tama na. Di na ako makaya ang panamastamas sa imong inahan kanako. Lorraine, pamati ako. Ako nang giistorya si mama nga muli na kasabay. Apan ming sugot ko nga tapuso na to ang atong relasyon. Ming sugot ko kay di ko gusto nga magubang imong kaugmaon tungod nako. Para asa pa, Benji? Maningkamot ko og di ra ko makabalik sa inyo. Alihog lang, Lorraine. Paminawak ko. Ug salig ka nako. Tungod sa panghitabo, ning balik ko ila Benji. Ug tuod sa nakasabutan, nga ako nang gitapos ang among relasyon, ug di na ko makikistorya kaniya. Hay, Lorraine, ikaw akong pagadawaton pagbalik sa akong panimalay. Kay tungod sa akong anak. Apanday, magklarohan na ita. Nga di na ka makigrelasyon sa akong anak. Ug di ka na moduol ug makipag-istorya kaniya. Apan, wa ko'y mahimo ning uyon ko sa iyang mga kondisyon. Buhaton ko ang tanan. Aron di ka magtugay dinhi. May adlaw karang bayhana ka. Di ko musugot nga tungod kanimo maguba ang among resyon mag-inahan. Tama-tama kay mulakaw si Benji sunod adlaw sa iyang internship. Buhaton ko ang akong mga plano aron mapahawa ning bayhana. Tuod pa, yung lakaw si Benji sa iyang internship, nakulbaan ko pag-ayaw kayo. Waanay mo protektan ako diri sa panimalay. Ginoo ko. Anian na sabang inahan nga matapubri. Maing buntag, madam. Unsay maayo sa buntag. Galutok ra man na imong mata. Ang kordiso na punog abog o niyang sagbot ag-as. Gunahi ko na to gamit mong tudlo. Sige, madam. Ako tong lihokon. Imong gipantugon. Aw, alangan. Lain sabog. Maghulat ka nga mulupad ang baboy. O muputi ang uwak aron mulihok ka. Di ko muhunong og panamastamas sa anin niya. Aron di na niya kaagwanta ug siya na mahawa ni akong panimalay. Liswat o di ko mahimutang katong na ako nagpuyo sa akong amo. Tungod kay nausab ang iyang pagtagatiha kanako. Gusto na kaayo ko muhawa apan akong gihuna-huna si Benji. Maong akong giantos ang tanang kalbaryo sa pad sa iyang inahan. Apan sa kaadlaw, adunay panghitabo nga di na ako mapugngan o makayahan sa panimalay. Pagkatawaga mga katabang. Ano na ko'y isulti. Ayaw pag-aapila si Lorraine. Okay, madam. Ako na sila pagkatawagon. Anian na sila, madam. Maayo kay. Ani anak ka mo dinhi. Ano na ko'y gusto ninyong buhaton. Akong papalayason ang bayi niya si Lorraine sa akong panimalay. Apan akong gusto nga kung manukmat ang akong anak sa iyang pagbalik. Inyong sukmatan nga mingkuyog og laing laki. Buntis og minghawa siya iyaha. Wa ko'y labot og asa siya moadto. Wa ko'y tulubagon kaniya kung maunsa siya sa daan ug asa siya paingon. Klaro ba ka kung gusto?
Kung adunay mo babag kanako, apil mo akong papalayason. Kasabot ba ka mo? Madam, madam, okay, madam. Okay, madam. Klaro man, madam. Magsurok yun akong duguan ng bayhana. Time pa usa. Mangita kong bikilaron. Adun ako'y rason nga palayason siya. Uy, Lorin. Nga namang kagaluling hayo ra kadaday. Unsa ka? Adunahan? May pakakigalinkod-lingkod ra kadira. Madam, kuman naman ko sa akong trabahoon. Akong himo ko og assignment kay akong ipasahay sunod semana. Aw, sa baday ko na nga, di ka kagamaan na. Unsa man ni dire, buta ka? Gakatag man ni dire. Ako kaning ihulog ang figurine. Aron jud adun ako irason. Inuok ko, ani mo day. Ako kinsa man nagbuak aning ako kabayo-kabayo diri. Kinsa man galimpyo diri ang dapita. Ako, madam. Pero, wa man na mabuak ko niha. Aguroy, ikaw ani? Aw, alangan. Di ambak aron mabuak siyag iya, ha? Wa na kay gihimo maayo ning balaya. Husto na day. Ayaw na pagsalig nga pabalik ka sa akong anak. Gip kapoy na ko kapag ayaw nimo. Blayas diri. Blayas. Wa ko'y labot kung asa ka paingon. Madam, di man ako ana. Tama na, madam. Tama na. Gusto na. Malayas ko. Sakit na kayo ang imong mga istorya kanako. Oh, maayo. Layas diri. Layas. Tungod sa panghitabo, anwa na'y kubot, ning hawa ko pag-usab sabay. Og, wa na ko kapangayo pasalamat kay Benji. Kay sunod adlaw pa man ang iyang pag-abot, gikan sa internship. Ning labay ang tulo ka adlaw, ning abot si Benji gikan og internship. Uy, dong, ani na day ka. Kumusta man ang biyahe? Hala, sige dito, Berto. Kuhaan niya ang mga bag. Perti na ko pag kami ngawan ni mo. Dali ba nga na sa ta? Ar magpahuway ka human. Ma? Asa man si Lorraine? Ayaw na pagpangitahang wa. Kay, nasakitan ra ka. Unsa? Kasabta ko. Unsay nahitabo? Imo na sab gipahawa? Imong bayi, mingkuyog sa laing laki. Nananghid nga mohawa na siya. Kanya boros daw ko na siya. Mawayang sugnag kay Helen. Ayaw huna-huna ang bayi nga way maayong ikahatag nimo. Ug ayaw na siya pagpangita kay di ko gusto nga maskitan pa ka. Tungod sa panghitabo og sa gitsurti sa iyang inahan, nasakitan pag-ayo si Benji. Apan, wa siya makontento og ipangutanan niya ang mga tao sa bay kung unsay nahitabo. Kay tungod giistorya na sa iyang inahan ng mga tao sa bay, usara ang ilang mga tubag. Noy Berto, sulti ko sa kamatuoran. Unsay nahitabo nga nung mihawa man si Lorraine diri. Sir, akong nabalaan ming duyog daw laing laki. Kanya buros daw ko na siya. Mao na ngayo og permiso sa imong inahan nga muhawa na siya. Ug mukuyog na siya sa iyang laki. Wa pa makontento si Benji ug minso na siya kay Helen. Nang Helen, sulti ko sa tinuod. Unsay rason nga nung ninghawa si Lorraine sa bay. Sa akong pagkahibaw, ningkuyog siya og laki ug iyang gisulti kanako nga naburos siya. Ug makikipon na kuno siya sa iyang laki. Tungod sa mga nahibawan nga mga bakak, nasakitan pag-ayo si Benji. Ug napuno og aligot-got ang iyang dughan pato kay Lorraine. Gusto na, Benji. Kalimti na tong bayhana. Kay kung gahon-ahonan nimo, wa siya ming himog ikadaot niya. Maayo na lang kay akong nahibawan. Kiming adto diri ang laki. Huwag gikim asahan sa mga ingatong bayi. Usa pa,
Aduna pa'y mas disenteng bayi nga imong makita. Usa ka gabi mingsud si Mang Berto sa akong kwarto ug iyang ipabulala sa tinuod ang nahitabo. Dong Minchi, wa man kaming kaon, nabugnaw na ang pagkaon. Wa pa man ko'y gana. Lamoy ng Berto, oy. Dong Minchi, mahibalan rin mong kamatuuran pag abot sa panahon. Unsay kamatuuran? Sultihi ko ni Berto sa kamatuuran. Dong, di ko katug og ipukaw ko sa akong konsensya. Pasaylo ako kung wala ko masulti ang tinuod sa imuha. Apan karon, naluoy ko pag-ayo nimo og nakadesisyon ko nga isulti ang kamatuuran. Dong Benchi, wa ming laya si Lorraine. Apan gipalaya siya sa imong inahan. Makaluluoy kayo si Lorraine kay giguyod sa imong inahan padug sa gawas o gipang-itsa ang mayang mga bisti. Wa siya mingkuyog sa laing laki og di siya buros nga minghawa diri. Sa akong balita, minguli siya sa ilaha maong ang sukna ni Ate Helen nimo. Naluoy mi pag-ayo kay Lorraine dong, apan wa mi mahimo kay amo siyang tabangan. Iapil mi palayason sa imong inahan. Masaylo ako dong Benchi kung karon ra ako gisulti sa imong kamatuoran. Diha dayon, ming adto si Benji sa iyang inahan ug iya kining gipangutana sa kamatuoran. Apan, padayon ang pagpamakak sa iyang inahan. Ma, tinuod ba? Tinuod ba ang imong gipalaya si Lorraine? Asa man ka nakakuha ng istorya ha? Kay baw ka nga ning kuyog na sa laing laki. Hugaw siya nga bayi dong. Bisan pa og pangutanon nimo ang mga tao di sa bay. Nakita di lang nga gisundo siya og laki Benchi. Busa undangin na ng imong kabuang atong bayhan na. Husto na ha. Undangin na. Tama na ang pagpamakak, ma. Ang sa may gimuhat ni Lorraine nimo nga, grabe man ang imong kalagot kaniya. Wa ko makauyon kaniya alang kanimo. Di ka mo parison. Sa way pagduha-duha, minglakaw si Benji. Iyang gisuna si Helen nga magpakuyog siya paingon sa ilang probinsya. Tungod sa panghitabo, wa aming balibad si Helen. Human sa 24 ka oras, nga biyahiming abot na sila sa bahay ni Helen. Sakay ang habal-habal. Ayo. Diri ba nagpuyo si Lorraine? Ug tuod man, minggawan si Lorraine. Makurat siya sa iyang nakita, ug wa siya katuo sa iyang nakita. Anong niya pa man ka dinhi? Wa na may kita. Ug okay na ko. Nakalimot ako sa pangbusabos sa imong inahan ka na ako. Balik na sa inyo kay di na ko gusto madamay pa ang akong pamilya sa pagkaway pagkapuangod sa imong inahan. Lorraine, paminawa ko. Wa ko'y labot sa akong inahan. Ming-anhi ko diri kay tungod nimo. Kabalo ko nasakit antika og dako akong pagmahay nga wati ka maprotektahi sa akong inahan. Apan, ani anak ko, anda mo protekta nimo. Di na ako kinahanglan imong pagprotekta. Ug di na ka kinahanglan. Tawhay na ang akong pamuyo. Ug di na sab ko gusto nga maghubot pa kini. Lorraine, hatagi pa ko og usa ka higayon. Aron maipahimamat kanimo ang tinunay ug putli nga akong paghigugma diha kanimo. Kay tungod sa pagkadesidido ni Benji, gihatagan siya og usa pa ka higayon ni Lorraine. Ug wa na naming uli si Benji ug Manila. Ug nagtuon na sa simpleng pamuyo kauban si Lorraine. Tungod sa kaguol sa iyang inahan, giadto niya si Benji. Nganong ani pa man ka diri? Di na ko moduyog nimo pa uli. Malipayon ako diri kuyog sa akong hinigugma. Dong Benchi, pasaylo ako. Ibuhat na ako ang tanan na aron di ka kapakyas sa imong pag-eskwela. Isip pa sa kainahan, akong gibuhat ang butang nga alang ka na ako makapaayo sa akong anak. Ug day Lorraine, pasaylo ako sa akong mga nabuhat kanimo. Hibaw ko nga
way sangko akong sa diha kanimo. Apan, nanginawad ko nga abot ang panahon nga imo akong mapasaylo. Ay pagkabalaka dong, Benji. Wala ko mabuhat kung asa imong kalipay. Kay karon, humana ka sa imong pag-ituon, imo nang desisyon ang matuman. Ayaw pagkaguol kay dinata mo sa mukon. Apan akong gihangyo nga. Unta, maabot ang panahon na inyo akong pasayloon. Tungod sa panghitabo, iunay na nga nagbinyo si Benji o Lorraine. Ming labay na sab ang 5 katuig ug ano na sila'y mga anak. Si Lorraine na humanasab sa iyang pag-eskwela tungod sa paggasto ni Benji. Ug napasaylo na ni Lorraine ug ni Benji ang inahan ni Benji. Ug nagbalipayon sila sa ilang pagpamuyo. Ang gugma mao ay simbolo sa panaghiusa ug kung usahay tungod sa atong kalimot nga mamahimong mamaayong tao sa isig kaingon, ang gugma mao'y makapaguba sa mga relasyon. Atong napamatud-an sa atong istorya karon nga ang gugma way gipili. May estado sa kinabuhi unsa kadaghan ang katigayunan apan ang gugma musbong tungod sa duha ka tawo nga tiunay nga naghinigugmaay. Daghang salamat og kini si Bukidnon TV nga magaingon. We live to inspire and to aspire. Daghang salamat. Magkita-kita ta sa atong next video. Ayaw pagkalimot sa pag-like, subscribe, share, and comment. Daghang salamat. Mabuhay po tayong lahat. Maayong buntag, Pilipinas. Maayong buntag, kalibutan. Anian na sabang inyong higala, Bukidnon TV aron magpadayag ug maghatag kaninyo og bag-ong storya. Daghan kayong salamat sa way puwas ka suporta, labi na kay Kulay TV og bawat buhay may kwento sa way puwas ka pag-share sa atong video. Labaw na sa atong mga solid nga mga tigpaminaw. Ug kung ikaw kay bag-o pa sa atong channel, welcome kaninyong tanan. Ang storya nato karon kay atong tawagon og one-sided love. O kung sabi ni saya, ang gugmang akura. O karon atong bukikion ang iyang storya. Kung naminaw man ka karon, Lisa, ani ana ang imong sugilanon. Maayong adlaw sa inyong tanan, labi na sa mga tigpaminaw. Itago na lang ko sa ngalang Lisa. Di kaayo ko gwapa, labaw ng di maot. Apan, ana sila, charming ra. Nagsugod ang akong storya kani atong ako ga eskwela pa og high school. Di man ko kaayo, maayo og pangutok, apan kugihan ko nga estudyante og dasig sab magtuon. Ako gasugod na og pakigrelasyon katong naa ko sa high school. First year ko katong nagka-first boyfriend ko. Tungod lagi sa akong kaputli og sa ka-charming, ubay-ubay ang nakauyon nga mga laki og nagka-interes kanako. Matod pa, daghan ko og nauyab. Apan, hindi kami magdugay. Kay kuno murara kuno ang among mga relasyon, itandi kuno sa pag-ilis og bisti. Ing anak kuno kadali og kasayon mabaylo. Sa isa ka tuig, makanobyo ko og nakaubos na ang tulo. Sukad pa sa akong pagka-first year, hangtod ako nag-third year, maog ka to ako mga gawi. Apan, nabago ang tanan. Katong aduna na bagong tapuan nga estudyante sa among eskwelahan.
Si Romel. Second year high school siya, apan di mi mag-classmate, kaya aduna naman ko sa third year. Kung ako siyang ihulagway o sa siya kahisuraan o adunay dating nga batanon. Labi na nakadungag pa sa iyang kahimuot, kay tungod kabalo siya magbanda. Alo? Isa ka ng bagong estudyante no? In fairness, wapo siya niya, cute pa gyud. Maayo pa jud mo, banda. Plus points na kaysa ako aning mga inaning nga laki. Sa unang higayon pa lang niya makita si Romel, kaya aduna na siya'y nabati sa ulitaw. Mingundang nasab siya og pang-entertain sa uban nga nanguyab kaniya, sukad ming abot si Romel sa ilang eskulahan. Wa na sad siya magnobyo. Iyang gipagpantansyahan ang ulitaw nga wa kahibaw. Pagkakapag gidaanin niya tawo no eh. Di na ako mangitaw lain. Isab ko makigrelasyon kung di man lang galing si Romel. Ako mamahimong nobyo. Mingabot sa punto nga di na makaanto si Liza sa iyang gibati. Ngadto kay Romel. Mura na kuno siya og mabuang sa iyang pagpantansya, maong gamog na siya og love letter aron ipahayag ang iyang gugma diha kay Romel. Unsa ka akong buhaton aron mapansin ko diyan no? Unsa ka haog maghimo ko og suwat para kaniya. Ako ipadayag ang akong mga gugma kaniya. Apan sa iyang kadasig nga ipadayag sa laki ang iyang gibati, wa siya mahatagi og higayon nga ug iyang nasabtan nga walay interest si Romel sa mga kababaihan ug di ba ko ha bata pa kini aron makigrelasyon. Nga naman ni ha, wa man gyapon ko niya hatagi og tagad. Sus, di ba ko ha? Di ba ka wala siya interest sa mga bae? Uy, di ni pwede akong gihuna-huna. Ay, o di ba ka bata pa kaayo siya aron musud sa usa ka relasyon? Hangtod, crush na lang si Liza kay wa man siya tagda ni Romel. Og nasabtan kaayo niya nga nabuang na ang iyang kaugalingon. Ay, Ginoo ko. Hangtod tanaw na lang jud ko ani sa layo. Pagkagwapo ug ka-cute jud aning tawhana oy. Minglabay ang mga tuig ug ako naa na sa 4th year high school. Ug si Romel kay naa na sab sa 3rd year. Oo, mas tiguang ko sa iha og isa ka tuig. Tuod, usab sa among mga barkada, adun na kami koneksyon ni Romel. Ug adun naming panag-ambit ug mga storya gamay. Apan, wala ko hunong og pakita og motiba ngadto kaniya. Tungod lang sa isa sa mga barkada nga mahilig sa movies, adunay usa ka adlaw naghisgot mi og mga salita. Tungod lagi sa akong kabuang ngadto kaniya, akong pahuram ang akong VHS. Ug sa akong huna-huna, aron aduna mi rason nga magstorya ug magkita. Maunit jud niya akong gipaabot nga higayon. Mahilig paday ko ni siya og lantaw og salida. Usa ako kining himong higayon nga aduna kami rason aron magkita. Romel, mahilig sabdi ay ka og salida sama na ako? Aw, mahilig yun ko maong ginabuhat kong lingaw-lingaw kung wa ko'y klase o wa na ko'y buhaton. Mao pa? Na, tama ka ayo. Ano na ko'y VHS? Kasin baya o ganahan ka, ako katong ipahuram kanimo. Di ay?
Ganahan kaayo ko kung ganahan ka nga magpahuram ka nako. Dako na akong kalipay. Aw, oo uy, ikaw pa ba? Unsa man? Ugma magkita ta sa kantin aron tong dadon. Ano ihatag nimo? O sige, magpaabot ko nimo sa kantin para sa VHS. Sige. Haot siya ni mo Lisa. Uy, karon na doon na may rason nga magkita og magistoryahanay. Nagmalipayon gid ko kay aduna na may panahon nga magkita ni Romel. Bisan pa mayin sa gamay nga higiyon. Ang ako alang, ako siyang mastorya gamay ug mapalipay gamay. Sakto na kana sa ako Basta makita na ko siyang nagmalipayon. Ug minglabay ang mga buwan ug hapit na ang graduation. Kay hapit na matapos ang katapusan sa klase, nagkasinabot mi nga magbarkada nga mag-outing. Siyempre, di ba mawa si Romel? Imbitado sab siya kay amo man siyang nahimong amigo. Ako kadtong gihandong nga maabot nga adlaw. Ug perti na ako nga paghinam-hinam nga makakuyog si Romel. Tungod pa, mingabot na ang taknang adlaw sa among outing. Kay tungod lagi ako gapahumot kay Romel, gahanda ko og ubay-ubay nga pagkaon og kasagaran ni adto. Paborito niya. Malipayon ang tanan nga nagkita-kita og naglingaw-lingaw sa mong outing. Apan akong dakong pagkadismaya kay tungod wa ming tunga si Romel. Nasubo pagtaman si Lisa kay ang tao nga iyang gihandom wa ming tunga. Bisan pa man nadayon ra gihapon ang panagtakbo, apan wa na ganahi si Lisa og nasakitan siya sa gibuhat ni Romel. Bisan pa man siya ray gahatag og kabuluhan. Sa pagpanghitabo, wag gihapon natandog ang akong gugma ngadto kay Romel. Ako ra lang gihapon siyang gisabot. Kay akong gisapantaha nga aduna siya importanteng buluhaton. Ug di ba kahawa siya suguti sa iyang ginikanan nga moadto sa among panagtapok. Pagkasakit sa akong dughan nga wa siya mintunga. Apan, Lisa, puno nga na ang imong ilasyon kay di mo nobyo nga kinahanglan niya og isplikar kanimo nganong wa siya madayon. Iyang ingon sa kaugalingon. Kung mig-abot na gyud ang graduation. Sa ikinalasang bahin sa maong programa, mingduol si Lisa ngadto kay Romel og minghangyo kung pwede ba magpa-picture. Ug aron di kaayo klaro nga iyang gikahimut-ad taman ang laki, iyang gidamay ang iyang mga barkada. Dili kini pwede. Wala na ko'y laing higayon nga makauban ako si Romel. Time pa sa. Maghuna-una ako og laing pamaagi aron kami magstorya. Ay, tama kini ang nasa kong una. Ako siyang hanggaton og pa-picture. Apan, akong sabayon ang akong mga barkada. Aron di kay halata. Romel? Wa na ba kay gibuhat? Wala naman. Aw, congrats di ay kay graduate na ka sa high school. Salamat. Ado na unta ko'y gamay nga hangyo diha kanimo. Aw, sige, unsa man ka na? Pwede ba ka o pwede ba ta magkakuha og retrato? Kitang duha og kundi ba kauban nato mga higala? Aw, maura di na? Siyempre, pwede kaayo, kamo pa. Ning graduate na si Lisa og high school og minglabay na ang pila ka buwan nga wa na siya balita kay Romel. Anian ako sa college og akong
Paningkamutan nga mawala na sa akong dughan ug unahuna si Romel. Apan di nako tuyua nga siya ra gyapon na ang naa sa akong mga damgo. Unsaon ko man kini aron siya akong malimtan. Tungod sa panghitabo, gisulayan ni Liza og pangita og laing boyfriend. Aron kuno, malimtan niya si Romel. Apan wala kiniming gana kay pakya siya sa pagpangita og nobyo. Ay, unsaon man ning gayo man ako, Romel, ganong di man ti ka malimtan. O ganong di man kabawas akong alimpatakan. Ganong hangtod karon ikaw ra gyapon ang sud ning akong dughan. Pasabta ko nuko ani akong gibati kanimo. Anian ako sa third year college, isip sa ka-estudyante. Kinahanglan na ako maghimo og sa ka-research og lakip na sa akong research ang maong pagbalik sa akong yutang na tawan. Kay dito na ako pagahimuon or dito na ako napili ang lokasyon. Tungod ana, gaandam na ko sa mga test questionnaire. Kay aron inig pag-abot sa amua, kay moderitso na ko pag-survey. Sa wadamhang higayon, nagkita na sab mi pag-usab ni Romel nga ako nag-inusarang laki na naibkan. Hala? Inukad pa kini akong nakita? Si Romel ba ni ang nasa akong atubangan? Kada ko naman niya o pagbako. Ni matsok naman siya og ni samot pagkagwapo. Ning lami na sabang iyang lawas ug nindot na kaayong iyang pamarog. Nakulbaan ko pag-ayo ug nataranta pag-ayo kay ako na sab nakita ang akong hinigugma. Pagkakita nako sa iya, wa na ako makabantay sa mga tao sa akong palibot. Kay na sentro ang akong unahuna ngadto kaniya. Nausab siya pagtaman apan ang kausaban niya kay mas labing nagpalalom sa akong gugma ngadto kaniya. Kung ikaw aniya sa akong kiliran, imog yung madungog ang pagpitik sa akong dughan. Itik nga imong madungog angan ni Romel. Buutan man si Romel kay tungod sa aduna kami kaaging komunikasyon ug nahimo sab nako siyang barkada. Sa way pagduha-duha, ako iyang gitabangan o gialalayan sa pag-apod-apod sa mga questionnaire. Ug abi nako nga sakto na katong iyang tabang sa pag-apod-apod. Apan, iha pa kong gihatod paingon sa among bahay. Sa bago pa man kami nagkadaiyang daan, iya kong giimbitar nga magkita ko nami pagkaugma. Sa way pagduha-duha, mingtando ko sa iyang imbitasyon. Sa paglakaw ni Romel, di na ako matago ang akong dakong kalipay. Nga murag, naku og gibayaw sa kamaya. Kay sa wadam ha, ako nasab nakita ang akong hinigugma. Hinigugmang ako ra. Lisa, bakante ba ka ugma? Ugma? Bakante man. Lara ko sa bahay, nga naman. Aw, kung bakante ka, pwede ba kita pwede ba ta manglaag ugma duha? Okay ra sa imo? Naoy, kinsa man ko para mo di. Siyempre, mong sabay jud ko nimo. Sige, ugma. Unsa man sang orasa? Maayo. Sundoon ra tika diri ugma sayo sa buntag. Mga alas 4 siguro sa hapon. Kay tungod ano na may sakinan si Romel, iyara kong gisapon sa bahay. Kay aron mo adto ko nami og downtown. Wa kahibaw ang daga asa sila paingon apan. Wa siya mag-atiman kay iyang nakuyog si Romel. Asa ba kami mga tuanin ni Romel Runway? Oh, bahala na. Basta kay kuyog na ako siya ug ako siyang masolo karong adlaw. Ug mas labing maayo kung madugay kami.
Ming abot nami sa downtown og dako na kong kalipay, kay gidako niya sa paborito namong kananan ngadtong mga high school pa mi. Malipayon kaayo ko nga nagigkaon kaniya ug wa na ko damha sa oras nga gabi na di ay. Tungod ana ming adto mi sa usa ka imnanan sa downtown nga adunay karaoke. Lisa, okay na ba sa imuha nga muhapit ta og imnanan? Chat-chat ra gud. Ginagmera. Relax ra pud. Aw, ikaw bahala. Wa may problema sa ako kay kung maunsa ko ni amang kamo salon ako. Ming abot nami sa usa ka imnanan ug naglami ang among kanta-kanta hangtod sa kami na nga hubog. Kay tungod lagi ako medyo tipsy na, nawa na akong kauwaw ug dito na nakahigayon. Ako nang gipadayag ang akong dakong gugma ngadto kay Romel. Romel? Ano daw ko'y gusto nga ipaambit ka nimo? Hinaot nga di ka, mabako. Karon na ako gusto ingon sa imo ha. Lugan na ako ning giloom-loom. Apan karon, nauntak na sa na ako nang ipahibalo sa imo ha. Nasugod pa di sa una, dako na kaayo ko og kaibog nimo. Nangandoy ko pag-ayo nga mamahimong kita. Apan akong lantaw, wa man kay kurso na dakan ako. Bisan pa man nga ingan ato, gapadayon ko og higugma kanimo sa tago. Sakto na unta nga may istorya si Romel, apan ako wa na makakaya og nakatog na tungod sa kakubog. Wa na ko kahibaw kung unsa nay sunod sa nahitabo, kay nakatog ko og pipila ka oras. Ko sigurado kung iya ba kong naibkan. Apan akong nahinumduman nga iyang gigunita ng akong mga kamot. Gunhit nga murami og magnobya og magnobyo. Tungod kay lalom na kaayo ang kagabhion, ming uli na sila apan di gusto ni Lisa nga magpahatod kay Romel bisan hubog na pa kini. Kay basin kuno og pagkakita nila sa iyang amahan, makasabaan pa si Romel. Sa way dugay, adunay ming labay nga jeep ug ming sakay na lang si Lisa pauli sa ilaha. Romel, ayaw na lang ko ihatod. Total, kaya pa man ako. Kay basi unyag makita ka ni Tatang ug makasabaan pa ka. Total, daghan pa man og jeep ug mag-commute na lang ko papauwi sa bahay. Di, okay ra. Hubog-hubog naman ka. Hatod ko na lang ikaw. Ayaw ra. Kaya pa man ako ni. Ayaw pagkabala ka. Salamat di sa imong panahon. Sigurado ka? Dili ka duman kay gabi na. Aw, kung mao imong gusto, wa kay mabuhat. Apan, kasakay si Lisa pa uli. Wa makampante si Romel. O iyang gisundan ang jeep ug gisakyan ni Lisa. Hangtod gyud nga makaabot kini sa ilang panimalay. Sa dihang nakita na ni Romel nga nakanaog na si Lisa sa jeep ug nakasud na silang bay, minglakaw na sab siya papauli sa ilaha. Nahimuot pag-ayo si Lisa sa panghitabo kay alang kaniya o sa katuka panghitabo nga din niya makalimtan. Busa, wa na kadto na hitabo balik kay tungod ming balik na si Lisa sa syudad aron ipadayon ng iyang pag-eskwela. Nakiyaw na lang si Lisa nga usa ka adlaw adunay nag-text kaniya ug wa siya makaila sa maong numero. Agoy, kinsa man ni nag-text na ako. Kinsa baka ni wa man nakapundok sa akong ang iyang numero. Time pa. Akong basahon og akong basahon ang iyang mensahe. Ay, kumusta? Ha? Saan ni? Ay, kumusta? Pwede naman daw mag-meet kung asa ka ga-eskwela. Ha? Isa ka ning ga-text na ako? Asa nigikan sa akong numero? Akong pagabalusan og pangutan-on ako kung kinsa siya og tuyo alang
kanako? Kinsa ni? Unsay tuyo nimo kanako? Wala ko ga-entertain og manguyab na ako ron kay busy ko sa akong pag-eskwela. Sa wa pa'y minuto nga ming labay, ming reply ang wa mailhing numero. Gusto raman ko makakita nimo. Dira ra sa gawas sa kananan at bang sa imong eskwelahan. Kung pwede ka human sa imong klase alas 5. Apan, wa man siya kaila, iya ra kining replyan og okay. Wala kadto siyang una-una nga siputon apan samtang gaklase siya. Iyang gihuna-huna nga basin si Romel kadto. Apan, wala siya ila kaniya. Migadto ko sa giingon nga lugar bandang alas 5. Akong gisulayan og kinsa baka ang gatext nako. Nakurat ko og nalipay pag-ayo sa akong nasaksihan kay si Romel. Si Romel day tagtong nag-text ka nako. Ay, Romel, ikaw di ay ang gatext nako? Wajud ko nahibulong kung kinsa kini. Aw, ako ka na. Sorry di ay kung wa ko ka paila-ila, abi na ko og imo na ko na ilhan. Wa na ba kay klase karon? Ako? Wa na ba yun? Last na to kaniha. Nga naman? Ako, unta kang imbitahon nga kung okay ra sa imo manglangtaw kita og sini. Oh, pwede man. Wa naman ko'y klase. Mingsod na mi sa sinihan o sa tunga-tunga sa salida, ano day kamot nga ning kamang padung sa akong pikas abaga. Ay, ginoo ko. Isa may kamot. Oh, imo ka din ni Romel. Sige, okay ra. Ikaw man di ay na. Abi na ko kamot sa lain. Tinuod yun din ilang mga istorya sa sa sinihan daghan masilisihan. Apan ayaw pakampanti kay ngit-ngit daghan manguhit. Nagpadayon mi og lantaw sa among sini apan ang kamot ni Romel ming baba na sa akong hawakan. Ug iyan ako ginaduso paingon sa iya. Ginoo ko. Mao na ba kini? Ganihan na pa sa akong abaga karon na naman sa akong hawakan. Asa na sabka ni sunod? Okay ra ka? Ipanog naman ko, oy. Pwede ko makisalo sa imong jacket. Saway pagduha-duha, kipasalo ni Romel sa Liza sa iyang jacket. Iha kining gigakos ug waraming babag si Liza. Apan, naganahan kini sa lihok sa uditawo. Ug sa hinay-hinay, gigunita ni Romel ang aping ni Liza. Ug iya siyang gitutukan. Tutok nga hinay-hinay ming duol na ang iyang mga nawong. Ug sa wapagtugay, gilapat na ni Romel ang iyang basa-basa nga ngabil ngadto kay Liza. Ug didto na niya natilawan ang unang halok sa laki. Nga dugay na niyang gihandom. Tungod sa panghitabo, gatuo ko nga kami na ni Romel. Og wa na'y pagpanguyab nga mahitabo. Ipabulalas ni Liza nga sukad pa kuno high school, aduna na siya'y lalong nga pagdahig ni Romel. Abi na ako og dito nakutob sa halok. Apan, wa na ko damha ang sunod nga litok ni Romel. Nag-I love you siya kanako. Ug wa ko kahibaw sa akong bation. Basta kay ang ako, nagmalibayon ko katong gabi una. Apan, wala pa man ming sukmat si Romel kung ihabag yun kong gihigugma. Bisan pa man sa akong nabati ang kalipay way sama. Nagdugay ang among komunikasyon pinaagi sa text ni Romel. Og ming abot kadto og pipila ka buwan.
Usa sa damhang nga panghitabo, nawa ang telepono ni Leza. Tungod sa panghitabo, naundang og nawa na sabang ilang komunikasyon ni Romel. So, Ginoo ko, pagkadibala sa tawon, nawa akong telepono. Unsaan ako pag-contact ni Romel? Unsa ka akong angay nga buhaton? Wala ko'y lain kontak nga to kaniya. Tungod ni Anto nga nawa ang cellphone ni Lisa, nawa sabjud ang ilang komunikasyon ug sobra na tulo ka buwan nahuman na si Lisa sa iyang kolehiyo. Usa ka adlaw, sakto na nga palakaway na si Lisa sa ilang bahay aron manarbaho sa laing munisipyo sa wadamang higayon. Iyang nakita ang igagaw ni Romel ug iyang gipangayuan kini og numero aron adun na siya contact ngadto kay Romel. Uy, di ba mag-agaw mo ni Romel? Oo. Mag-agaw mi nga naman. Pwede ba ko mangayo og numero niyo? Kaya wala mag-contact ni Romel, uy. Saway pagduwa-duwa, gihatag sab sa igagaw ni Romel ang iyang numero. Tungod sa akong pagkadesidido nga makita balik si Romel, may text ko siyang igagaw nga gusto ko nako makipagkita kaniya. Og wa man sab ko giisnab sa iyang igagaw og may reply kanako. Nga mong sugot siya makipagkita kanako apan sa iyang boarding house. Ming adto ko sa gihatag nga address og sakto iyahan ako gipaabot sa gawas. Hi, salamat kay imo kong giatngan lisod man sa di ay tuoro ning inyong boarding house. Ganina na ko ga libot-libot. Ay oo, pasensya kayo. Ulagi medyo lisod jud ni sudlonon man good. Dili dayon sa amo ah. Bisan pa man og medyo nakulbaan ko kung unsa akong pwede mahibaluan, ming padayon ko sa pagkuyog sa iyang igagaw. Dali, dayon, sud sa kwarto. Ako'y kinuo ko, pasudlon ko niya sa kwarto. Unsa ka ang gihuna-huna ning tawhana. Apan, ming uyon ra ko sa iyang gisulti. Sa pagsud nako sa kwarto, ning tambad sa ako ang pagkadaghang litrato sa usa ka bata nga nakadikit sa ilang bungbong. Bisan pa man, sawa ko masayon sa iyang igagaw, ming duyog ko sa iya kay ako sab nakita nga daghan sila dito. Ug akong nakita ang akong mga barkada pag high school nga dito di ay namuyo. Mao katong nagkomportable nako ug nawa akong kakulba nga adunay lain mahitabo kanako. Kay tungod lagi kahibaw na sila nga aduna ko'y pagmahal kay Romel. Mao katong ilahag kong gihinay-hinay og storya. BFF, kumusta naman ka, oy? Murag dugay-dugay na jud tawa nakita ba? Maulag pero naman nimo kaanyag ron tawon, oy. Nalipay kid mi pag-ayo nga nakalampos ka. Salamat kaayo. Okay ramang ko. Wa na nako damha nga diri pa ta magkita ay. Day. Kuan ba? Ado na may istorya diha kanimo apan kung imong masayran. Kalma raon tata. Ha? Unsa ka seryoso ba ninyo, oy? Lagi day. Bahin kini kay Romel. Maayo. Kay dugay naman ako na siyang pangita. Day. Nakapaanak man si Romel, day. Ug katong mga litrato nga nasa bongbong, katong mga bata nga litrato, kaya mo nakita, maug ka to ang iyong anak.
Wa ko kahibaw sa akong nahibaluan. Apan usara nga sigurado ko. Nasakitan ko pag-ayo sa nakaplagan ug wa na ko maisip nga maog kadto akong mabukiki sa akong kagustuhan nga makita pag-usab si Romel. Nasakitan ko apan wa na ko gipakita sa akong mga barkada. Kay tungod, kinsa man ko nga masakitan nga ako ramay nahigugma kaniya. Nanamilit na si Lisa nga muuli kay tungod gabi ina og mo lakaw pa siya sa pikas munisipyo pagkaugma. Sa iyang pagbaklay, wa niya na malayi nga layo-layo na siyang na baklay. Apan padayon gihapon sa pagtulo ang iyang mga luha. Minglabay ang sa kasimana o gisulong ni Lisa ang iyang mabarkada og nakig-inom siya. Nagpakahubog siya kauban ang iyang mga barkada ug bisan pa man gahuot ang iyang dughan. Padayon gihapon siya sa pag-inom og sabay katawa. Apan sa iyang sud sa dughan, nadugmok pag-ayo sa kasakit. Tungod sa kasobra niya kahubog, wa na siya tuguti sa iyang mga barkada nga muuli pa. Kay tungod lagi double deck man ang ilang tulganan, didto siya natug sa ubos ug nagdulog kauban si Romel. Sobra niya kamahal si Romel. Nga bisan pa man mao nagkadto ang nahitabo, wa gihapon nawa ang iyang gugma ngadto sa laki. Matud pa niya, bugo na kung bugo, basta kay nahigugma siya. Pagkabuntag na namilit na siya nga muuli og nagahandom nga mo-text si Romel kaniya. Apan nagpaabot ra si Lisa sa sawa. Hangtod sa din niya makontak balik si Romel kay tungod nagpag-o na kini og numero. Bisan pa man sa mga sakit nga mga panghitabo, nagpadayon gihapon si Lisa sa iyang kinabuhi. Ug minglabay na ang tulo ka tuig, ming balik na siya sa ilang lugar. Akong gitikstingan og pangutana kung unsa na ang bag-ong number ni Romel. Ug wa man ko napakyas ug ano dahil nakahatag siyang numero. Ming text ko niya og ming hangyo nga makikita. Wala man ko napakyas og sa ikaduhang higayon, ming uyon si Romel nga makikita kanako. Kay gusto na nako mahuman ang tanan, ako nang gihatag ang tanan ngadto kaniya. Akong pagaandaman ang akong kaugalingon. Kay base ni ining higayon na, kay andam na si Romel nga iya akong higugmaon. Apan sa kadtong pagkahigayon nga nakita na nako si Romel, akong nabati nga wa na siya gugma diha kanako. Kay tungo di na kini pareha sa una og wa na siya pagduha-duha, iyang gipangutana si Romel. Romel, pagasulti ko sa tinuod. Gimahal ba ko nimo? Og nibisan kadyot imo ba kong gisud sa imong kasing-kasing? Apan, wa ming tingog si Romel sa iyang pangutana. Palihog lang, Romel, sulti ko. Bisan ba, aduna ka ba'y gitagana para ka na ako? Bisan ba sa kagamay? Kahibaw ko nga sobra na ko ka martir og ning ingon na sila nga nawa na akong dungog tungod sa akong pagpamugo sa usa ka laki nga way kurso nada kanako. Apan, ako asiyang gipangutana kung andam ba siyang magpakasal kanako. Romel, tugot ka ba nga magpakasal tang duha? Apan, wa siya magtuo sa mamahimong tubag ni Romel sa iyang pangutana. Di, mag-asawa ra ko og moabot na ko og 30. Sa akong hunahuna, time pa usa. Marag 31 na ko anang panahuna.
O kung ing-ana manggaling, kay di na gyud pwede. Tungod sa tubag ni Romel, nakaamgo na si Lisa nga kalimtan na lang si Romel. Kay mura siya og giango-ango nga magpaabot sa wa. Labaw pa nga wa na'y paglaom ang iyang gugmang matud kay Romel. Ug mag-concentrate na lang kini sa iyang trabaho. Ug iya nang giabrihan ang iyang kasing-kasing para sa uban. Kay tungod lagi sa iyang kaanyag, ubay-ubay po ang nagpakita og motibo kaniya ug nanahimo niyang nobyo. Sa di madugay, ming-abot na ang iyang Mr. Right. Ug saway pagduha-duhan, nagpakasal si Lisa sa edad niya 26. Ug tuod man, nagmalipayon siya karon sa iyang pagpamuyo kauban ng iyang pamilya. Sa istorya ni Lisa ug Romel atong nasaksihan ug napamatudan nga ang gugma di mamahimong mabulukon kung nag-inusara ra kang nagmahal. Kinahanglan magkasinabot kamo og inyong maipaambit ang inyong mga gugma aron makuptan ang tiunay nga pagmahal. Og sa simpleng pagkaistorya, ayaw ipamugos og hatag kung di mo dawat kay masakitan ka lang. Mao ka na ang atong istorya karon, istoryang One-Sided Love. Daghang salamat sa way puwas nga pagpaminaw. Busayaw pagkalimot og like, share, subscribe og mag-comment na mo kung unsa inyong nagustuhan sa ato ang storya karon. Mao kini si Bukikion TV nga magaingon. We live to inspire and to aspire. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. Hanggang sa susunod, paalam.